we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. At home with GMA Regional TV. Mayong buntag Southern Mindanao ug South Central Mindanao. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Hatod damo mga importanteng balitang lokal sa Northern Mindanao ug Caraga Region. Kini ang pinakahalapad nga pagbalita gikan sa Western Mindanao. Ania na ang mga unang balita. Tulo ka mga abandonadong classroom nga gihimong bodega sa usa ka eskwelahan sa Upol, Misamis Oriental ang nasunog. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Pasado alas 5 sa hapon adlang Martes, usa ka dakong sunog ang niulbo sunod mismo sa compound sa Upol Central Elementary School sa Upol, Misamis Oriental. Gilamoy sa kalayong usa ka school building nga adunay tulo ka classrooms. Sumala sa school principal nga pipila ka minuto lang dihang nakauli na ang mga estudyante na hitabo ang sunog. I was about to do my kuan round para sa pag-check sa tanan school buildings, nakadungog kog buto. Okay. Tulo ka buto unya pag-abot na ako dadto sa unahan, nanay bata nagdagan nga, "Sir, nay nagbuto didto." Unya naay nag-aso. Nakita na ako na ay aso. Sigun sa opisyal, 2015 pa dihang giabandonan nila ang maong school building o gihimong storage room. Nungod nahimot ang kini duol sa usa ka sinkhole o kanunay nagadahili ang yuta. Ang sinkhole gihimo na lang nilang compost pit. Sumala sa BFP, posibleng din hinagsugod ang kalayo tungod sa kainit sa panahon. Na-added to yung mga chairs, mga papers, mga books, o uban pa nga mga ginagmay nga siguro na apil po siguro ilahang mga records na hapon siguro dito. Motong highly combustible siya. So munang kusugid ang maong kalayo. Bukabat sa kapin 1.3 million pesos ang structural damage sa maong sunog. Hinoon wala kini makaapekto sa operasyon sa maong eskwelahan o padayon ang klase sa mga estudyante. Kauban si Jaybird Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa At Home with GMA Regional TV. Security plan sa Zamboanga City alang sa nagkaduol nga Semana Santa nakahanay na. Kapin gatos ka mga pulis ang i-deploy na sa Barangay Pasunangka kung asa nahimutang ang 14 stations of the cross. Ani ang dugang detalye? Nakaandam na ang Zamboanga City Police Office, Lakip Zamboanga City LGU, alang sa pag-obserbar sa Semana Santa sunod simana. Sa abong-abong Pasunangka, kundi inahimutang ang 14 stations of the cross nga gilaumang bisitahon sa libuan ka mga Zamboanggenyos. Ubos sa Executive Order Number JD 2023-030, temporaryong ginabawal ang pagpamaligya ug pagdala og ilimnong makahubog. Ginabawal sab ang pagdala og mga speaker o ang pagsaba-saba sa lugar. Ginadili sab ang pagdala og backpack. Gibawal sab ang pagdala og mga armas o hinagiban. Kini ipatuman sugod Abril 5 hangtod Abril 9 karong tuiga. Kung ano yung po na i-implement natin na mga bawal, no, wag na lang talaga dalhin, no, kasi dadaan talaga sila sa mga checkpoint, baka ma-confiscate or baka later on mapailan pa sila ng kaso, no. Maging alert pa rin tayo, no. Tulungan din nila kami para at least na i-report nila.
Gatusan ka mga pulis ang i-deploy sa barangay Pasunangka ug makig-alayon usab ang Task Force Zamboanga isip dugang puwersa. Padayon sab kuno ang pagpahigayon og mga checkpoint sa syudad ilabi na sa mga beach resort. Dugang niini pahimangno sa kapulisan nga ginabawal ang pagsulod sa mga motor vehicles, lakip mga bike o pedicab sa Way of the Cross. Gipahimangnuan sab ang mga muadtuay nga i-implement ang one-way gikan sa Pasunangka Elementary School hangtod sa Abong-abong. May mga naka detail na rin po, no, kung sino yung mga ma-deploy din, may mga reaction force din tayo, and may mga checkpoint pa rin i-implement, and also hindi lang dyan, banda sa mga churches pati sa mga tourist mga destination, no, yung mga maglagay din tayo ng mga police assistants, ma'am. Kauban si Alta Rosales sa kamera. Ako si Chris Adapitan para sa At Home with GMA Regional TV. Pipila ka mountaineers sa managlaing syudad sa Mindanao ang misalmot sa climb and plant activities sa Mount Batutum. Pagpangandam sab kuno kini sa subling pag-abli sa Mount Batutum sa publiko human kini temporaryong gibawal tungod sa pandemya. Ani ang report ni Abby Caballero. Excited kining anaa sa usa ka gatos nga mga mountaineers gikan sa managlahing syudad sa Mindanao sa ilang subling pagsaka sa Mount Matutum sa South Cotabato. Ang maong aktibidad gitawag og Amyak Mala, usa ka pulo nga blaan nga buot pasabot climb and plant. Parte kini sa selebrasyon sa 28th anniversary sa Matutum Protected Landscape. Dunay mga nanglimpyo sa phase 1 hangtod sa peak ug ang uban nananom. Sila yung mga na-postpone na mga climbers last 2020 pa. So they came from different cities, but majority sa mga climbers natin is from Davao City. Gani ang temporaryong pagbawal sa mga mountaineer nga moadto sa Mount Matutum ni adtong 2020 panahon sa pandemya, nahimo matud pang pamaagi alang sa rehabilitasyon niini. Sa karon bawal gihapon ang pagsaka sa Mount Matutum. Hinuon ang bag-uhay lang gipahigayong aktibidad pagpangandam na sab matud pa sa posibleng pagbalik sa regular operation niini karong tuiga. Main purpose ni tourism to encourage the mountaineers na hindi lang climbing talaga ang purpose ni Mount Matutum but also the preservation. Kailangan nating i-preserve talaga sila through planting. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa At Home with GMA Regional TV. Grupo sa mga evangelical pastors sa Cagayan de Oro City nagkatigom aron ipanawagan ang pagbasura sa Senate Bill 1869 o ang Center for Disease Prevention and Control Act. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Usa ka prayer rally ang gipahigayon sa grupo sa mga evangelical pastors sa Cagayan de Oro City aron ipadayag ang ilang pagsupak sa Senate Bill 1869 o ang pagmugna sa Center for Disease and Control sa Pilipinas. Kung mupasar sa Senado, kini na ang magsilbing technical authority sa pag-forecast, analyze, strategize, lakip na surveillance and control sa tanan infectious diseases nga moabot sa nasod sama sa COVID-19. Tumong matod pa sa gobyerno nga streamline ang government approach ug ang policy making pag-abot sa hisgutan ng public health emergencies. Apan gisupakan kini sa grupo sa mga pastor sa syudad. Kay na suspect lang mi nga naa mi sakit usag wa jud. Pick upon lang mi sa mga PNP ug NBI nga bitbiton mi asa mi nga quarantine facility. Unya inigturok-turokan mi dito kunsa nga treatment, immunization, vaccination na mahitabo namo. Miingon lang ang magturok namo nga we have the immunity from any liability. Gikabalakan sab guno nila ang usa ka provision sa maong Senate bill nga hatagan og authority ang World Health Organization nga maoy mumando sa Department of Health kung unsa ang mga lakang kalabot pagresponde panahon sa usa ka public health emergency sa nasod. Wala sab kunoy consultation nga nahitabo, una pa man gipasa sa Kongreso ang CDC Act. Very active ang CDCPH kada Sabado nagahadel. Very active ang Juan Dakila, di ba? Very active kami nga nagasulat. Sila nga nasa Senado, nganong wala inana nga action. Ang panawagan namo either i-junk ang SB 1869 or ibalik siya sa lower house aron matagaan og chance nga mabalik siya sa committee aron ang among boses among mapaabot diha kaninyo. Plano kuno karon sa grupo nga magmarcha gikan Mindanao paingon sa Senate building sa Taguig City aron ipadayag ang ilang pagsupak sa maong Senate bill. Kauban si Jaybird Pairat sa kamera.
Ako si James Pauliap para sa At Home with GMA Regional TV. Cagayan de Oro City LGU, doon na bagong kontraktor nga mukolekta og basura sa syudad. Samtang City Local Environment and Natural Resources Office, may pasalig nga maminusan na ang problema sa basura sa syudad. Ani ang report? Gibutyag sa Cagayan de Oro City LGU nga human ang pila ka bulan nga pagkadilatar at doon na kontraktor ang syudad nga mo'y magkolekta sa mga basura. Ang Jomara Construct nga nakabase sa Cebu nga doon na sub joint venture sa Tinsel Construction sa Cagayan de Oro ang bagong kontraktor. 219 million pesos contract ang nasabutan sa kumpanya o Cagayan de Oro LGU sulod sa usa ka tuig. Sa kasamtangan, aduna na 52 ka trucks nga gideploy sa syudad aron kolektahon ang mga basura sa mga barangay. Kamulo, no? 24/7 ang ilang biyahe karon kay bawaan man nato nga ang backlog sa itong mga basura, grabe gid kadaghan. So kagahapon as of gahapon alas 2 cleared na ang kinasanghan ipunan paingon sa Sibmore Kauswagan. Pinaagi sab sa mong bagong kontraktor gilauman sa Klenro nga mapatuma na ang mga ordinansa og pulisiya may kalabutan sa basura. Usa sa ginalaraw ang pagpakusog sa implementasyon sa garbage collection time ingon man ang no segregation no collection policy. Among gipakita sa ila ang mga dili maayo nga panghitabo sa miaging kolektor aron nga dili ila awaton, no, ila nang malikayan, and then sila pod nagpropose og collection, no, strategy. So munay among i-finalize na pod. Gani ang barangay Pagatpat sa syudad ang nagunang barangay nga hugot nagpatuman sa no segregation no collection policy. Kay sa among tanaw og sige lang taglabay sa landfill sa nagla line-line nga klase sa basura, dali ra mapuno ang atong landfill area. Gawas ni ini, gipakusgan sab sa Klenro ang pagsiguro nga limpyo ang mga pampublikong lugar sa syudad. Target ni ini ang mag-deploy og 70 ka mga street sweeper. Kauban si Roland Canyas og Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV. Zamboanga City LGU nagpahigayon og bamboo planting activity sa usa ka watershed area sa syudad aron batukan ang epekto sa climate change. 500 ka mga punuan sa kawayan nga adunay local name nga Kanya Patong ang gipananom daplin sa suba sa Sitio Fortunato, Barangay La Paz nga usa ka protected watershed area sa Zamboanga City. Gisalmutan kini sa halos 400 ka mga individual nga gikan sa mga non-government organization, akadem, kapulisan o ubang mga buhatan. Gipanguluhan kini sa ang kalihukan sa Office of the City Environment and Natural Resources kun OCNR. Tumong sa pagpananom nga mapalambo ang watershed area sa syudad ug mabatukan sab ang kainit sa panahon nga epekto sa climate change. We also emphasize that investment in nature is a cost-effective to mitigate the impacts of climate change. With our advocacy now, it's not just tree planting, it's tree growing. So from time to time, we will be sending people to look at the progress. No? Isa sa mga fogging fafa at crush na crush ng marami natin mga kapuso. Walang kupas ang kagapuhan nito mga kapuso. Let's give it up for Dion Ignacio. Hello, good morning po sa inyong lahat. Yan. Grabe ang bango, parang fresh from Hong Kong pa to. Good morning Dion, welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka? Okay naman, feeling energetic ngayong umagang to. Iba talagang kagapuhan itong si Dion. You went to Hong Kong with your family. Grabe ang pang-stalk sa social media to. How was your vacation? Okay naman, sobrang saya. Tsaka first time ko po sa Hong Kong eh. Bale, kaya kami nagpunta sa Hong Kong is para sa mga bata sa Disneyland. Masaya. Sumakit yung paa ko. Ano, kasi tatlong araw kami naglalakad pag-uwi ko sa bahay. Talagang, ay, naramdaman ko yung pagod, pero sobrang sulit, sobrang saya na makita yung mga anak ko. Eto naman, how was it balancing work and life? Work and your family? Sa ngayon, kasi wala pa naman akong regular show eh.
So, mas natutuon yung oras ko sa family ngayon. Pero, yun na nga, abangan nyo, mayroon akong darating na show din. Ngayon nga, March or April, talagang prime time to. Abangan nyo yun, mga kapuso. Bukod sa kagupuhang handog ni Dion, nangharana din siya sa ating mga kapuso sa Zamboanga, Sibugay. Kumusta ang mainit na pagtanggap ng ating mga kapuso sa Sibugay? Siyempre, sobrang saya. Sobrang init na pagtanggap nila sa amin doon. Ang saya. Gusto ko pa nga maulit eh. Gusto kong makabalik ulit dito sa next na festival ulit ng Sibugay. Kaya yun, salamat, salamat po sa mainit na pagtanggap sa amin dito. Ano yung goals ng isang Dion Ignacio for 2023? What are you looking forward to? Ang goal ko talaga, stay fit tsaka healthy. Yan, at tsaka mas dobling sipag sa trabaho. Lalo ngayon sa dadating na itong show na gagawin ko. Mas dodobling ko yung sipag para syempre sa akin at sa family at para sa mga fans din. Dahil sigurado ako, miss na rin ako ng ibang fans ko dahil bukod. Kasi ngayon lang ulit ako magkakashow after ng pandemic. Last ko yung kami ni Kuya Ding Dong sa alternate yung nag-double ako sa kanya. Pero hindi naman ako pinakita doon. Diba? Parang double lang ako ni Kuya Ding Dong sa alternate. Parang ito yung itong 2023, ito ang kauna-unahan ko ulit na prime time. Opo. Saan ka naming pwedeng i-follow? At kung may mga upcoming project ka, please go ahead, invite our Kapuso viewers. Yan na, pwede niyo po akong i-follow sa Dion_Ignacio. Yan, sa IG ko po yan. At sa TikTok naman, DionJoseph86. Yan, yan, TikTok. Yan lang dalawa. Doon lang ako medyo active sa dalawang yan. At yan, yun nga, sa show, basta abangan niyo po this coming April na makikita niyo ulit ako sa GMA 7. Maraming salamat, Dion Ignacio, sa pagbisita dito sa Zamboanga City at dito sa At Home with GMA Regional TV. Muli, muchísimas gracias. Pwede mo ding pasalamatan ating mga kapuso. Muchísimas gracias. Muchísimas gracias. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Miabot sa 39 ka migrant ang patay, samtang 29 ang samdan human miulbo ang dakong sunog sa migrant facility sa Nasud, Mexico. Mao na kini ang pinakadakong sunog nga nahitabo sa Mexican northern border city sa siyudad Juarez. Makita ang kabumberuhan nga ginabalot ang mga biktimang migrants nga namatay sa maong sunog. Gidagsa usab sa lugar ang ubang volunteers aron mutabang sa pagluwas sa nagtinir sa maong pasilidad. Gawa sa 39 nga namatay sa pagkaugdaw sa migrant facility, 29 usab ang nasamdan. Sumala sa National Migration Institute nga anaa sa 68 ka hamtong nga migrants gikan Central ug South America ang nagpuyo sa maong pasilidad. Parayon ang imbestigasyon sa mga awtoridad sa posibleng tinubdan sa kalayo nga mikalas ug daghang kinabuhi. Gisugda na sa US ug South Korea Marine Corps niadtong Miyerkules ang ilang unang large-scale amphibious landing exercises. Gipakita ang pwersa sa duha ka nasod pinaagi silang amphibious armored vehicles, mga barkong panggera, eroplano ug helicopters. Natigayon among exercises human miabot sa South Korea ang US carrier nga USS Nimitz sa Busan Port niadtong Martes. Kini ang unang visit sa South Korea paglabay sa unom ka tuig. Naatul usab kini sa ika-70th anniversary sa US-South Korea Alliance atul sa joint exercises nga gihimo sa US ug South Korea. Gipanghambog usab sa North Korea ang ilang smaller nuclear warheads ug nanganti kini nga mas pakusgon pa ang arsenal sa nasod. Zamboanga City Electric Cooperative, ConZamCelco, ginalantaw ang posibilidad nga magkulang ang supply sa kuryente sa Zamboanga City kung magpadayon ang nasinating init nga panahon. ZamCelco nanawagan sa mga konsumante nga magdaginot. Ano ang report ni PJ De La Peña? Nangandam na ang Zamboanga City Electric Cooperative o ZamCelco sa pagtaas sa demand sa kuryente sa Zamboanga City, labi na karong ting-init. Adlang Lunes, misaka sa 42 degrees Celsius ang maximum heat index sa siyudad buo sa gilauman. Ang pagtaas sa oras sa paggamit sa mga appliances sama sa electric fan,
aircon ug punay nga pag-abri sa refrigerator. Anaa sa 70 megawatts ang base requirement sa Zamboanga City, pero doble kini kung fully operational na ang mga canning company sa syudad. Ang ating base load is nasa 70 lang siya. Pero yung peak time natin, lalo pag mag-operate ang ating mga considering at Zamboanga City, we have a lot of mga canning factories of the sardines, no? Na nagpepekyan siya sa 140. Pero ngayon, nasa 120 to 110 pa lang tayo. So we have enough supply for electricity, so we don't have to worry about mag-shortage ng electricity. Gapalit o kuryente ang Zamzelco sa Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation o PISAM. Pero kung kulang pang supply, doon na pa sila'y mapilian tungod nakapirma sila kontrata sa Wholesale Electricity Spot Market o WESM. Si Reloisa Alviar, residente sa Barangay Tituan, nagpahangin gawa sa iyang balay pero naggamit gihapon og electric fan tungod sa sobra sa kainit sa panahon. Sa hapon na lang lumalabas kami kasi medyo malamig-lamig na. Tado, bubuksan namin yung bentana para pasukan ng hangin. Kasi ganun din, kung lalabas ka, mainit. Pupunta ka sa mga ilalim ng mga puno, ganun. May hangin din pero mainit din yung singaw. Pero kinahanglan gihapon nga magdaginot og kuryente ang mga member consumers sa Zamzelco, bisan og paigo pa ang supply ni ini sa kuryente. Magtitipid tayo kasi kung hindi, although marami tayong supplies, tataas at tataas pa rin ang price ng mga consumption natin. Ako si PJ De La Peña para sa At Home with GMA Regional TV. Mas gipakusgan karon sa General Santos City LGU ang pagbantay batok African swine fever. Gani karon giban na sa syudad ang pagsulod sa mga pork ug pork products gikan sa Cebu City. Sa iron ta ang dugang detalye sa live report ni Abby Caballero. Abby, good morning. Mayong buntag, John D., nagpatuman karon og total ban ang General Santos City sa live hogs, pork and pork products nga nagikan sa Cebu City. Human sila makatala og kaso sa African Swine Fever kun ASF. Gani mas gipahugtan pa ang pagbantay sa ASF checkpoints dinhi sa syudad. Niadtong unang semana sa Marso, kanusagi kumpirma sa DA7 nga dunay kaso sa African Swine Fever kun ASF ang Cebu City. Daling gimandua ni Jensen City Veterinary Office Head Dr. Emilio Gargaran ang iyang mga personahe nga bantayan pag-ayo ang mga ASF checkpoints sa syudad aron wala gayod makasulod nga pork and pork products gikan sa infected areas. Ilawom kini sa Executive Order Number 7 kung total banning sa live hogs, pork-related products and byproducts, either raw, processed or cooked, nga nagikan sa mga apektadong lugar. Sumala kang Dr. Gargaran, mulungtad ang total ban hangtod dili pa makonsiderang cleared sa ASF ang maong lugar. John D. Gawa sa Cebu City, bawal gihapon ang pagpasulod og pork and pork products gikan sa Sarangani Province gawa sa Makima area og South Cotabato gawa sa Polomolok. Lakip dinhi ang Sultan Kudarat, North Cotabato og Davao Provinces. Gani baguhay lang John D. dunay nakumpiska ang tinagakan ASF checkpoint nga 210 kilos nga pork nga gikan matud pa sa Davao City. John D. Alright, dagang salamat, Abby Caballero. Humanang duha ka adlaw nga step ladder semifinals sa NCAA Season 98 Volleyball Tournament. Duha ka teams na lang ang nabilin aron magtigi sa best of 3 finals sa PhilOil Eco Oil Center karong April 11. Sa men's division, human gipindi sa San Beda Red Spikers sa semifinals ang EAC Generals. Ug ang number 2 nga Arellano Chiefs makalaban sa San Beda sa finals ang number 1 nga Perpetual Altas. Samtang sa women's division, sobra ang kalipay sa LPU Lady Pirates. Humani ini napildi sa semifinals ang Perpetual Lady Altas. Kinang unang higayon nga makasulod sa finals ang LPU. Makalaban ni ini ang number 1 nga Binil Lady Blazers nga nagtinguha sab nga makuha ang back-to-back championships. Atong atangan ang kulba hinam nga bakbakan sa NCAA Season 98 Volleyball karong April 11 nga makit-an sab live sa GTV ug naka-livestream sab sa Facebook ug YouTube.
Nahimong en grande ang pagsaulog sa 22nd Alimango Festival sa Lala, Lanao del Norte. Kinihuman na balik na ang mga aktibidad, umanaundang ug tulo ka tuig tungod sa pandemya. Ani ang report. Mibalik ang kasadya sa kadalanan sa Lala, Lanao del Norte. Dihang gipahigayon na pag-usab ang mga aktibidad alang sa 22nd Alimango Festival nga highlight sa 74th araw ng Lala. Tulo ka tuig kini nga naundang tungod sa pandemya. Busa mas nahimong en grande ang ilang aktibidad, ilabi na ang street dancing competition nga gisalmutan sa 5 ka contingent nga gikan sa managlahing eskwelahan sa lungsod, sama sa nakadaug sa 4th runner-up nga Lala Proper Integrated School. Third runner-up nga North Central Mindanao College. Second runner-up nga Lanao School of Science and Technology. First runner-up nga Lala National High School. O grand champion nga Christ the King College de Maranding Incorporated. Nalipay po kayo ni balik na ang Alimango Festival, tas daghan kayong na-enjoy kayo sa mga events di ari. Matod sa lokal nga kagamhanan, gihatagan nila og kapin 100,000 pesos nga cash assistance ang mga partisipante alang sa ilang props ug costumes. Wala kuno nila na pahigayon ang aktibidad nga Alimango Mountain tungod sa kakulang sa pondo. Miubusab daw ang produksyon nila sa Alimango tungod sa pag-ulan ug pagbaha. Pag mag-ulan, mag-erode ang bukid padulong dito sa ato ang river. Baho magud na ang baho ang klase sa yuta mo nang ang Alimango manglayat mga matay. Hinuon paningkamutan kuno sa lokal nga kagamhanan nga makabawi ra ang produksyon sa Alimango sa lungsod. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, truly inspiring and motivating yun ang mga storya nato this morning. Sama na lamang ani panultihon ni Pope Benedict XVI. Lent stimulates us to let the Word of God penetrate our life and in this way to know the fundamental truth, who we are, where we come from, where we must go, and what path we must take in life. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com o gayaw kalimot nga mag-subscribe sa atong official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, mag-isayon sa mga balita tungod local news matters. Ako, si Cyril Chavez. Muchisimas gracias. Hasta mañana, yo si Krisa Dapitan. See you tomorrow, mga kapuso. Padayon sa paglambo o taliwala sa kalisod. Laban lang! Ako si John D. Esteban, buong puso para sa Pilipino.